Kamu salamat sa Dios kay maayo man kamo. So karong adlaw Sabado human sa Epifania og mao na ang Domingo no sa pagbunyag sa Ginoo. Busa dinhing dapita tapos na ang panahon sa Pasko, sa bagong tuig o sa Epifania. Kay mosulod na ang bagong panahon. Ang sunod nga adlaw ugma ang Lunes magsugod na usab ang ordinaryo nga panahon. So ang tunga-tunga sa ordinaryo o sa Epifania mao nang Domingo sa pagbunyag sa Ginoo. So atong masabtan mismo dinhi sa atong mga pagbasa nga panapos siya ni Juan, no? Kay mo banos na ang salaysayon no? Sa atong Ginoo sa iyang pagsugod sa iyang ministry. Ang uban mayon nga nagsugod siya sa iyang ministry diya sa iyang bunyag. Ang uban dito magsugod sa templo no? Sa iyang pag-announce sa mayong balita gikan kang Isaías sa pag-abot niya uban sa mensahe sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios o pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabos o ngadto sa katawhan ang tuig no sa pagpangluwas sa Dios. So may igsoon dinhi sa atong mga pagbasa. Ako ng pagbasa, nagdapit ka na to sa pagmamalandong no? Sa atong pagtuo diya sa Ginoo nga kita nga magtuo, magsangpit kaniya makabaton gayud og kinabuhi o kinahanglan magpuy-usab og maayong kinabuhing Dios nun diya sa atong Ginoo o kinahanglan usab kita nga magpuyo og maayong kinabuhi. Ang mga giluwas na sa Ginoo magpuyo gayud sa mayong kinabuhi o katong dili magpuyo sa mayong kinabuhi luwasonon pa to no something yana ang sala magpalayo sa tao sa Ginoo. Busa kung siya nagpadayon sa pagpakasala kinahanglan pa siya pagluwas ni Kristo. Apan ang giluwas na ni Kristo maningkamot siya sa pagsubay sa dalan ni Kristo. Amen? Oo. Natural, no? Kay kung giluwas na kita sa Ginoo, ato nang isulob ang Diyos nun nga kinabuhi o bisan na pa kita sa kalibutan, maningkamot yun kita nga atong puy-an, no? Ang atong pagtuo sa Ginoo. Onya kining Salmo 149 ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Mainly tungod sa ang katawhan nakakita sa kaluwasan sa Dios o naningkamot nga magdawat niini pinagi sa iyang pagdawat kang Kristo Jesus. So karon ang mga tao atong namatikdan dinhi sa santos nga ebanghelyo no sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 22 hangtod sa 30 nga gikan sa pagsangyaw o pamunyag ni Juan hinahinay ang mga tao ni balhin ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Kay si Juan matud pa niya igo lang siya nag-andam sa dalan o sa Mesiyas sa dalan sa Ginoo. Busa niini mga tungura tungod kay ang Ginoo ania naman sa atong kiliran siya Emmanuel ang Dios uban kanato og nagsugod na usab siya sa iyang buluhaton. Naturalmente ang mga tao mobalhin ngadto sa Ginoo og si Juan nga magbunyag matud ba niya sa katapusan sa ebanghelyo kinahanglan siya mouswag, kinahanglan ang Ginoo mouswag og si Juan og ako moos-os.
Mga igsoon kada kang Kristo sa katapusan, human sa atong pagpamalandong, sa atong pagtuo o may nampun nga kinabuhi. Mayon kita nga, diya sa atong pagdawat sa Ginoo, gidapit kita no, sa pagpaningkamot sa pagpuyo sa kinabuhing Diyos nun, o pagpuyo kinabuhi nga maglipay kanunay sa Ginoo, o pagpuyo usab o kinabuhi nga nagnunot kanunay sa Ginoo sa atong santos nga ebanghelyo. Amen. Amen.